Guys, tanawa si Inday Mimin. Sa duwa siya siyang chupon. Nagipo naman siya guys. Nagipo ng bata. Nangubag naman niya yung kuwan, yung lagos. Hello. Maayong gabi. Umanag-aam si Inday. Umana siya kaon. Itutoy na siya nako guys. Mana siya ya, chupon na sa tutoy siya nako. Ngipon na sila gana ipagpaak sa kuwan. Napaak ani ay. Manum man chup man oy. Machup-chup man ang bata. Palangga na ni Mama Mi na ambok todo, tanawang bukto no. Inday Mimins. Palangga Inday Mimins. Ay. Palangga wanoy. Hello guys. Palangga na bata oy, palangga na mama oy. Palangga na Mama Mina. Palangga na Mama Mina. Palangga na mama. Hello. Lo, alja wanoy. Alay. Wah. Hello Inday. Inday Mimins na. Inday Mimins na. Palangga ng mama. Palangga ng Mama Mina. Inday. Chi. Agoy. Chi. Ki. Malangga na bata na. Wah. Langga na bata na. Langga wanoy. Langga mana bibi mama oy. Inday Mimins guys. Thank you for watching. Babu. Natawag naong